There is a meaningful quotation attributed to Mahatma Gandhi that says, "Earth provides enough to satisfy every person's need, but not every person's greed." Nga sa ato pa ang kalibutan makahatag og ego nga makatagbaw sa panginahanglan sa tao, pero dili ego nga makatagbaw sa iyang kalaog. Greed, kalaog. It's one of the 7 deadly sins. Mga igsoon, likayan gyud nato ang kalaog aron kita dili madaot. Usa ka adlaw ni ana, dihay tigulang nga nanuktok sa balay ni Tikyo og mihangyo og usa ka basong tubig nga mainom. Og giyatagan siya ni Tikyo. Ang tigulang miingon kaniya, "Tikyo, tungod sa imong kaayo, akong ibili nimo kining akong itik." Diha manday dalang itik ang tigulang. Unya miingon siya, "Kung imo ning ampingan, Tikyo, siya usab mag-amping kanimo." Og milakaw ang tigulang. Tuod man, gibutang ni Tikyo sa tangkal ang itik og iyang ipakaon. Sus pagkaugma, perting kurata og lipayan ni Tikyo kay nakita niya sa tangkal sa itik ang usa ka itlog nga bulawan. Iya kining gidala sa merkado og nahalin sa dako nga kantidad. Pagkasunod ugma, nangitlog na pod og laing bulawan ang itik. Kada adlaw di ay kini mangitlog. Ug abi ninyo mga igsoon, human sa usa ka semana, perti nang daghanang kwarta si Tikyo. Pero wala siya makontento. Usa ka adlaw ni ana, sus nakahuna-huna si Tikyo. Ablihan niya ang tiyan sa itik aron makita unsa kadaghan ang sulod nga bulawan niini. Ug iya kining gibuhat kay haguan naman siya maghulat og lain na pong adlaw para madungagan ang iyang itlog nga bulawan. Sus abi ninyo mga igsuon, pag-abli niya sa tiyan sa itik, wala gyoy bisan usa ka itlog nga bulawan sa sulod niini. Naguol siya og natarantar. Iyang gisulayan pagpabuhi og balik ang itik, pero wala na. Patay na ang itik. Sa pagbalik sa tigulang og sa pagkahibalo ni ini nga namatay na ang itik, kinimiingon, "Tikyo, gisultian ti ka nga ampingi ang itik og kini mag-amping sab nimo. Karon, mag-agwanta kag balik. Kay ang imong kalaog maoy nagdala nimo og kadaot." Mga igsoon, there is an old French proverb that says, "Money is a good servant, but a bad master." Ang kwarta usa ka maayong sulugoon, pero daotan nga agalon. Kun ang kwarta atong ipakaagalon, mabutang sa peligro ang atong kalag. Ngano man, ang tao nga giharian sa kwarta, magsigi na laghuna-huna kung unsaon pagpadaghan ang iyang kwarta, mahutdan siyang panahon para sa Ginoo, sa pamilya, sa isig katao, ug bisan gani sa kaugalingon. Tungod kay gusto siyang makakwarta aron madato pag-ayo, mahadlok siya nga makuhaan. Wala siya'y gugma sa pagpanghatag, wala'y gana sa pagpaambit. Dili niya mahimo ang pagtabang sa silingan o sa uban na nanginahanglan. In today's Gospel, the Gospel of Luke, chapter 16, verses 9 to 15, Jesus said, "No one can serve two masters. He will either hate one and love the other, or be devoted to one and despise the other. You cannot serve God and money." Para kang Hesus, ang Dios ra gyud maoy angay nato nga alagaran. Wala nay lain pang uban. Dili maayo nga ang kwarta ug bahandi
mahimo usab nga Dios-Dios sa atong kinabuhi. Unsa may mahitabo sa tawo nga giharian sa Dios? Magsige sa gunahuna kun unsaon pagpasidungog ang iyang magbubuhat. Sama sa uban, manginabuhi siya og mangita og kwarta. Apan aduna gyud siya panahon para sa pag-ampo, pagsimba, pagpahulay og pagpakighigala. Nasayod siya nga ang bahandi lumalabay lamang og dili angay pakamatyan. Gamito niya kini sa pag-alagad sa Dios og sa isigkatao. Sakto ang giingon, "It is not the creation of wealth or money that is wrong, but the love of money for its own sake." Giyon sa manato, mga igsuon, pagdumala ang tanan nga atong gihuptan, ang Ebanghelyo nagpahinumdum nato, nga kita mga pinialan lamang sa Dios. Ang Dios mao'y tag-iyas tanan nga atua sama sa kinabuhi, pamilya, higala, talento, kahibalo, bahandi, trabaho ug uban pa. Sa Jesus miingon, "Kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mo pial kaninyo sa tinuod nga bahandi." Tukma ni nga pahinumdom, mga igsuon, tungod kay daghan kanato gusto ra bang managiya ug dili ganahan nga isipon nga pinialan lang. Nya kasagaran ra bang tao nga gustong managiya magpahimulos ug magabusar sa mga butang nga anaa kanila. Apan ang tao nga nasayod nga siya pinialan lamang, mag-amping gyud siya sa mga gasa sa Dios ug mogamit niini sa paagi nga responsable. Tapuson ako ni sa istorya sa duha ka beggars nga tigadtuan sa palasyo aron magpalimos sa hari. Ug ang hari maayo man pud siya, muhatag gyud kanunay nila. Human makadawat ang usa ka beggar magpasalamat sa hari, pero katong laing usa nga beggar adto magpasalamat sa Dios. Uy, wa ganahi ang hari ani. Ningon ang hari, "Nganong adto man ka magpasalamat sa Dios nga ako may naghatag nimo?" Ug mitubag tong maong beggar, "Mahal nga hari, kung dili pa man gihatagon ang Dios nimo, wa kay ikahatag nga limos nako." Abi ninyo nga igsuon, nahilaw ang naong sa hari pagkadungog ani. Niya murag nalain siya ba? Gusto niya nga hatagan og leksyon kadtong maong beggar nga adto magpasalamat sa Dios. Niya gitawag niya ang iyahang baker og giingnan, "Paghimo og duha ka pan. Ang usa niini sudli og mga diamonds. Unya siguroa nga adto gid nimo ni ihatag sa beggar nga magpasalamat nako, dili tong beggar nga adto magpasalamat sa Dios." O gisunod sa baker ang sugo sa hari. Unya sa pagpauli na sa duha ka beggars, nabantayan atong usa nga bugat man ang iyang paan. Sa iyang huna-huna, di maayo pagka-bake ni. Nya, nakigbaylo siya dito sa laing beggar. Nya, misugot man po itong laing beggar nga magbaylo sila sa paan. Sus dito sa ila, ang beggar padulong na mukhaon sa bugat nga paan. Pirti niyang kurata, ug nalipay siya pag-ayo kay dito sa sulod sa maong paan daghan kayong mga gagmay nga mga diamonds. Ug nagpasalamat na pud siya sa Dios kay karon mahimo na siyang di magpalimos. Nilabay ang usa ka bulan, ang hari natingala kay kadtong beggar nga dili magpasalamat niya. Uy, wa naman mo balik. Pero ang beggar nga magpasalamat niya magsigi paghihapon og palimos. Busa nangutan na siya kaysa iyang hunahuna, basin nasayop ang baker sa paghatag sa pan nga dunay diamonds. Usa may imong gibuhat sa special nga pan nga gihatag nimo ni adtong milabay nga bulan, nangutan na ang hari sa beggar. Unya ang beggar mitubag, "Nakabantay ko, mahal nga hari, nga bugat ang pan kaysa naandan nga kung madawat nimo. Ug sa akong hunahuna wala to maayo pagkahimo. Busa nakigbaylo ko sa kauban nako nga beggar." Mga igsuon, diha pa nakarealize ang hari.
nga sakto gyud ay kadtong laing beggar. Adto gyud siya magpasalamat sa Dios. In everything, we should thank the Lord. And we always remember this, the earth provides enough to satisfy every person's need, but not every person's greed.